Ma, di balong ko. Pangtalo daw mo dati hanang aglitan niya tatamay tata na umaakon. Wow, thank you ma. A few moments later. O, anya may ta, anya na pasamak di eskwela yung tata. Ayos mo ang mga ikanak ulit tibalong ko na bigat ama. Apay ngay kay nikang katibalo mo nga pang talual daw. In milk tip man siguro ditan ka da, til adaman hindi ginagatang mo na ya. Haan ma, inggatang ko floor wax kin pinagbayad ko di dad dumapay ang kwa inlistada kami di no sige eskwela kin in English subject me ko di bawal ti ag Tagalog. Data kami di paglaingam. Siguro ko daldal ka kami nga daldal di eskwela yo no kami awan laing musika may ta. Ag behave kalatan. Talaga mo kami nga sipsip dagi nagilista kinyak ni Morissette danugag ti mata na dadya. Data mo ma surwan nak man jay ti lesson mi mali ak mang gamin tatayon ajay vowels ma. Kay ko nakinyaman may ta uri grade 2 amo na data. Ma grade 2 ajay grade 12 na kun kunakot. Iso nga rodang nga uri grade 2 ke amo na data kaya nasa won uri grade 2 apaken na ka. Haan ama ay kulit kayo. Kaya pumayta siguro zero ka man. Basol ni ma'am ata idi nagisuro gamin ka absent na among mayta uri absent ka idi no adda talaga na sursurong iti napalpalabas nga tawon among data. Siyempre ma, nalipatak garod, anamang ganin dagitay vowels and ma. In the English language, 5 letters among the 26 letters of the English alphabet are called vowel. They are A, B, pumayta, dampel ka nga talaga. Apay B, ma, di ba ti kasunod ti A k B? Ay po, ipatutor kan tulatan. Ay po, among idiya na ka, naawagak amin nga santo idi tapos kas talaga yung ipagbanaga. Ma, dapat kami idi inawagan yung ti amin nga santo idi niya nakdakit. Kinompleto yun, bagayo ko mga dapat nagmali na ka super laing kasi nalaing ako. Po, Diyos ko, mayta, hinggang sukatan tayo ka, gisaan, malam Diyos ko.